mga uban nga apply na rin applyan na rin niya magkuba naman sa lugar ng mga solusyon na siya hindi ka basta-basta mo gamit na ay panapiling din kay pwede na yun laro sa isang ang pilong nasod sa mula siya ang pilong nawas may corona sa Laina. Ay, nakatawa man nila sa amin. Uy, din, hindi ka makita. Uy. Ay, pagkatawa na rin sa amin. Nagkatawa. Kuyotel. Mana, tawanon mo kayo siya, pero yun kay God. Mana, Tel. Pwede rin kita smile, Tel. Pwede mo naman tayo mo. Allah, kalawa. Diba, anak may normal. Ano siya? Yung mag-ibot na din. Pari, dirigili. Ay, buk, magkadugay, magkabukan ka ba? Sakit. Oh, ari, dili. Dili lang diris kung nga ka sa... Kali siya. Pino na siya. So, tara. Yaog na eh. Bali diri, di maon. No. Laom na. Ari, laom. Ilang kilo? Ba siya, andiran masiling. Ano wa? Underarm. Okay, batik man. Pwede ka mag-mas. Ana. Polar bond. Anak, mana siya? Hindi siya mag-mas. Ay, oh. Wala ko tayo. Dili sa akin. Wrestling ya po siya. Ibig idrit sa iliko siya sa inyo. Dalam din siya makatanan na rin ninyo kay manad mo tong sling akuan. Ay, balik. Ako lang anak. 5 minutes ano, 5 minutes. Sa siko. Bisa na siya siya. Saman? Sakit? Saman na.
Are siya buton sa tunga. Gamit, sa change tayo ngayon nani para balik. Pasat, ibagat na to siya. Ay, okay, playing gina to nga higot. Ito yung sa magkuhan na siya. Okay, ana na to, good. Ana. Dali ka dyan, panaanaon. Ako babat, anak. Ako mo. Ay, panumbag mo. Pilo bitaw. Pagi ang sapatos.